Uy, dara atong idol ho. Dara mo mga pag-ungkuan. Pastilan tanaw wasag makaangay bakari. Mura mag-opening mata ho. Israel Moko Tillo, tanawa. Sakto ba ko? Thank you, ma'am, sa imong gihatag nga top 5. Ipalit na mo ni Og pagkaon og silina og shirt og chinelas. Ana. Thank you. A few moments later. Oops. Ipambahay na ito. Shorts. Kani maglisod na paligay. Kaya ba sukod? Lugumon. Parehota. So mga na guys, mga ito na pilihan eh. Hindi Arang kayo tuloy. Oh. Kani sa negosa. Ano naman dyan blow? Okay. So, pare. Lebron o Kevin Durant. Ito short. Hugos. Kada siguro. Lahat ay large animes. Large. Saan yung pero is small naman. Large. Okay. Asa dapat ng mga boxers? At lang. Wala ko ito ha. Hi man. Awa itong ingat itong akuan, design. Ano si large na ba? Bakit alam ko? Asa pala eh? Sige ko na. Sige, tanawa ko. Pero maura siya tatak or lahi-lahi? Lahi. Sige, man yung mga large nyo? Ingat to, tatak. Oo, nindo to, ingat to. Lahi ito sila, marag libron itong ako ah. Ito na. Ito ang usa. Katong usa ka tayong ipakita na. Medium ng usa no? Katong itom, katong lang siguro medium usa. Boxer lang ito sa boxer. Kere? Uy, gamad dyan, matang tagaan lang. Uy, laing pang laki-laki color. Kana naman no? Ba? Oo, kana doon ako po. Kana. Kaya sa mana? Abang bata.
na ay short o kuan. Short no ka boxer. Tapos with t-shirt no ka. Ubos na yung bayaran. A few moments later. Okay, so guys, muna itong napalit. Tapos dyan gipalit tag shorts. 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 Another short. Then boxers. Boxers. Onya, dasay brief. T-shirt. Paborito ni Moko. Lakers, Nike. O Lakers kinapon. Diapo ijang sinilas. Sandugo nga sinilas at maglihan. Ingon si Jomar nga ang size ko ng Moko is size 9. Sakto na niya, size 9 man eh. Tara. Sandugo. Ang size is... Ano makita? Ano? Size 9. Okay. So, pwede na puras-waras yung Moko. Kailig ko nagsinilas. Pero, pugong naman gapon kaya narabay pandemic. Okay. So, atong i-turn over ni Jomaron. Kung mag-abot ni Israel, maadyon ta. Kung di, si Jomar na may bahala. Okay guys, putos ta kay atong ihatod. Panatag nas Moko ron. Atong ihatod sa ila. So, abot na ta sa Kadumar. Hello, amigo. Jomar, oh. Mga na nga itong pasalubong sa atong amigo. Tulad-tulad jo po, katapusan mas makrohon po. Sakto ka na niya. Talk lucky day. Ada po itong ano eh, ada mo ng laki. Uli ito grupo po to. Ganon. Wow, kuhan man bird din tatay lagi. Wow. Arang na amigo. Ugos-ugos lagi yung kuhan kay basig. Tingog na ho.
Ada, oh. Ada Arang deh. Tapi nan. Oke, daghan naglabanan. Kung ano kita da. Nah, t-shirt large day medium mga nindot pumigaw na pasig buot ra ba. Tingil lang na kay ang ate puno na gusto luag na katungkuan. Nah. Sabay daga medium atong puno ng medium pohon. Sigo. Oy, diara atong idol ho. Dari mo mga pag-ungkuan. Pastilan tanaw wasag makaangay bakari. Mura mag-opening mata ho. Israel Moko Tillo, tama? Sakto ba ko? Sige? Sakto ba? Ayos? Sinilas, naman sinilas. So, kadyon mo ka na. Ay! Ana? Sana wag okay ba? Okay kayo? Yay! Kodaw! Yay! Loob na nato na? Ah, karon punan na yung labanan. Ato po na punan pohon. I'm so happy. Yay! Lebron Jameson. Ano sila? Oh, daghan punan pa kita na. Sabon day kalimot ko. Ah, kodan pohon. Atong tagsaon, pila ni kabok. Ah, Sa, yay! duha, Yay! sa, do, upat, Yay! Sir. duha, sir, duha, kabuok. Oh, Okay. brief, Mas mo sila na. Mask mo na ko. ay, Saan sa loob ng break? Masig. Mo sila na. Basig mask na. kabuok. Mas siguro ni. Plus, og ang kinakusgan nga sinilas. Sandugo. Sandugo. Challenge accepted. Adyo. Joke. Pastila lang. Thank you sa naghatag si Okay. Ma'am Delia. Very good. Salamat, Ma'am Del. Plus naapay kuha, no? Kinakusga, no? Ah, siya Ruby yung kuha ng mga idol ko. Sampol, ayun. Ah! Ano na daw? Ah, still lang mamuta. Uy! Wang mayroon na. Uy. Hindi. Ya, mau na ni. Yara, Ma'am Del, salamat kayo sa imong gi-hashtag nga kuan, sa imong gi-share nga blessing. Malipayon na tong amigo. Thank you.